Hi guys, mayong buntag ka natong tanan guys. Mamahaw dayta ninyo guys. Para ang among pamahaw, among sudan guys. Mo ni ang among sudan oh. Manok nga gibutangan og kapayas guys, dara. Ano siya guys? Yan nasa tay tundan diri oh. Bugol kayong tundan guys. Mamahaw na ta ninyo. Hindi na guys, mamahaw na ta ninyo guys. Kaya gigutom na ang person. Tapos tindahan. Uli ko dyan. Hello. Hello, baby. Simple na lang usa kay way. Kuan na? Liberlis. Ginagawa. Tukaon eh. Liog? Isol. Lubot? Isol. Isol. Lubot girl? Lagi siya isol guys. Kay lubot. Kapayas. Ang tubig nito. Ang tubig sa ref. Mga bukong. Wala na. Sabi. Nakare oh. Todo, salo lang. Saging buyag oh. Grabe ka kon guys, busok. Yan. Hindi may bisita dito guys. Tapos pasok. Buka ito. Kung saan suka ba? Suka. Suka. Sige. Masili dia. Ano? Nabili ang blas. Okay, bye-bye. Huli na akong bisita guys. Hindi siya mukha man daw siya pamamaw. Ibutad sabaw. Pamilitan atong iyan. Sarap. Abong lamig sa sabaw guys. Binulitay, bilis kamera. Basta vlogger din na mag-uuwaw, diba guys? O, human naman tagkaon sa kanon din sa saging guys. Ang tundan guys, liwat na ako. Busok kayo. Liwat na akong braso guys. Itong kondo block city kedala. No. Naon ta na pud guys. Saging na pud siya ro. Asang diet gibutang ani. Tabo pang diet. Wait, diet ani guys. Kondo city ina po ato yung bahay. Kung saan man, hinog? Bilado.
Maroto guys. Ay, salamat guys. Bye bye. See you for next vlog guys. Thank you for watching. Bye bye.